Usa sa labing apektado sa pandemic ang mga nanginabuhi ubos sa tourism industry. Atong sayran ang istorya sa pagbangon sa usa ka kanhi Bilman sa usa ka dakong beach resort sa dakbayan sa Lapu-Lapu ni Luan Merondina. Sulod sa 8 ka tuig nang nagtrabaho, isip Bellman og airport representative ang 28 anyos nga si Jude Brian Tan. Ning mga tuiga, lagsik ang industriya sa turismo, partikular na sa Sugbo. Apan dihang gipatuman ang enhanced community quarantine niadtong Marso 15 lukup nasod, ang turismo ang usa sa labing unang naapektuhan. Since pag-pandemic, kitong March, wala na itarong nga schedule bitaw. Itungod sa less na ang tourism. So ang amo kay gi-skeleta lang schedule. Mato di Jude, naapektuhan gayud ang income sa ilang pamilya. Ilabi na kay pareho silang nagtrabaho sa hotel sa iyang asawa ug may upat sila ka mga anak. So ang among monthly nga mga daily needs, di siya makuha. So munang lisod mo nang nag-decide ko nga magnegosyo ginagmay na ko'y business partner. Niadtong Hulyo 17, nahukman niyang mo-resign na lang sa trabaho ug mo-focus sa pagbaligya og chorizo online. Niadtong 2017 pa nila kini gisugdan siyang higala, apan karon lang siya nakahatag og igong panahon aron kini mapalambo. Sa akong pagsabot magud ma'am, walay ning dato sa sipan bahog 8 hours. Mo ginaang nasang mindset gud. So munang as long as naay business ginagmay, at least ginagmay pero kanunay masad. Sa pagkakaroon, siya ang in charge sa production sa ilang chorizo nga gipasigarbo niyang lamian kay Family Recipe Man. Matod ni Lapu-Lapu City Tourism Officer Ed Mendez, nakig-alayon sila karon sa usa ka BPO. Alang niadto mga hotel staff nga apektado sa skeletal workforce nga gipatuman og sa temporary layoff aron sila mahatagan og trabaho. This is also advantage for the hotel industry kay ug motarbaho sila sa BPO industry manggon kanang English man, native English speaking. So ma-improve po ng ilang skills. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Besda.